Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni naghirapos ng sugilanon, Matso Guapito. Ato siyang kanaugon og atubangon. Kisa man ang nag-text ni mo, tubagas ako. Ay, dali na. Bangon na diha. Manaog ta aron. Matubag ka ng imong pangutana. Nana. Kisa lagi na. Ganun dili makamusulti na ako. Lipay kay ko, Carmela. Dali na. Dili na to siya papaabuton og dugay. Dali Ay, na. naglibog na ko, Rinaldo, ha? Kinsal gid ang imong giingon nga to sugaton sa ubos. Gunit sa kong kamot. Dali. Kinsa ka na? Ganun lipay man kay ka, Rinaldo. Magduda mo punta nimo eh. Nagselos ko. Ayaw pagduda. Ayaw pagselos. Buhayon ako, be. Tubagaon ako kung si kinsa ng atong kadaugon. Sultihi ko, Rinaldo. Okay. Sultihan na lang ka, Carmela. Kinsa man siya, Rinaldo? Di na gyud ka makahuwat, da? Carmela, niya ang imong bishi. Si Aida? Naginam-hinam na kung makakita og magakusko ang akong anak si Clintoy. Kini, si Chip Ojerax mingon. May kapapito. Kay may gikahinaman ka. Ako ini wa na. Kay gikauwaw ko sa akong pamilya. Inigabot na ko sa mong pinayanan. Huwag mo sugat ako. Ako, Duna. Tagyan ka sila. Kanindot mo abay-abay sa. Daghan dahil nagmahal ni mo abay-abay. Tagyan kayo. Abay-abay pikto. Di ba daghan nga? Duha man ako pamilya. Kaya duha man ako asawa. Usa! Mauna, ako na akong pamilya, doon na may anak. Unong kabuok. O siya ako pinakaslan. Ang ikaduha, doon na may anak nga. Kuan, tulog kabuok. Sinabot na silang duha ka babae. Hindi mag-away. Aron di na ko sila biyaan. Mau, lagyan sila nga. Nagpaabot ako. Tuwa sa amubay. Ninduta din mo abay-abay sa. Di man mailhan nga himabay di ka. Ay, paninawad siya Pajerax. Kaya kita-kita na biyang talent. Aida? Rinaldo! Beshi! Beshi! Nakagawas ka na! Yes, maugid Beshi. Gawas nun ako. Kano sa lang, Aida? Ganin na lang buntag, Rinaldo. Naapil ko sa mga piniriso nga, nahatagan og parol sa kagamahanan. Good. Dali. So, Aida, kay mag-celebrate na nining imong kagawasan karon. Dali. Okay. Ilugar ko paliho mo, Sing. Ilugar ko. Chip o Jerax, abay-abay. Una ko kanaong ninyo, ha? Oh, sige, Pikto. Sige. Ayo, Pikto. Ang atong sabot, ha? Ayaw kalimot. Nga. Dili na ta mamalik pas pesuhan, ha? Amping mong duha, Chip o Jerax, abay-abay. Amping mo, Pikto. Amping po, Pikto. May anay ko. Nauli na ko sa among dapit. Malipay yun si Clintoy nga makakita na ko. Uy baya, mikutoy ang akong tiyan. Gigutom ko. Hapit ko anang nanindas ni sige na paingon sa mong bahay. Tagpilang imong timpura. Tagtrubahin to, sir. Clintoy!
Oh, Anak! tadi Pito! Tadi! Clintoy! Clintoy, anak! Oh, huwat-huwat gamay ha, kay nagpaingon na din ang rider nga naghatod sa itong pagkaon nga akong gi-order. Aida, gigutom na ka? Madada pa, Rinaldo. Ilan bitaw ni kay makuyapan man ko. Makuyapan ka, Bishi, nga ligon ka man. Gahi ka, di ba? Gahi og tungol. Joke. Lipay, kit ka ay nga gawas nun ka na, Bishi. Oh, ano ning inanawag ang rider na ni nga naghatod sa itong pagkaon alang sa paniod to. Diya sa mong duha ha, kay akong gawason. Abre, nagapito ah. Sama-sama maglabing-labing diha. Kompleto naman ang kuko ng ibados ni Obre. Bago naman kay magdugan na pala ito. Kaya natin bisita. Ay, panaugon ko ta. Kinsa ba kay bisita nga giingon ni Ricarding? Kinsay bisita, Ricarding? Oroy, kanaan mo duha. Aron magkahimamat mo sa bisita. Dali na mo ba? Ay, lakwa. Nagdog pa ang duha. Ang kompleto naman ang kuko sa bata. Magsugula lang tagkaon, Rinaldo. Oh, sige. Bishi? Aida, sige na, kao na. Yes, mukaon gid ko. Ay, kay gigutom na jud ko ba? Okay, sige na, pangaon ita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless thy gifts, which we're about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Amen. Ate Aida! Oh, Salamat kay Agapito. Mian na mong duha. Sige na, lingkod na mo. dako na malagig tiyan si Obre. Lagi, Bishi? Ano guna, oy? Nalangay ko gawas sa prisuhan. Makatambong unta ko sa inyong kasalda, Agapito. Mawagid unta, Aida. Kung nakagawas ka na unta, ikaw gi kuhaon nga maid of honor sa imong Bishi Camila. Lagi unta. Lara, sige na mo, Obre. Agapito, lingkod na mo kay mga onata. Sige na ay. Okay. Beshi, mamawi ko. Ako na lang mo offer nila ni Agapito og Obre nga mao'y magninang sa ilang anak. Oh, pwede kayo. Alegria lagi sa kasal na ni Bagapitog Obre na ni. Anugon nga waka makadto. Mao yun, Clintoy. Double wedding day, yun. Oo, dadi. Kaya gituyo ang nila ni ng Carmela og ni Rinaldo nga idungan ang ilang kasal. Kuha lagi sa hikay dadi. Dagdag kayo mo pagkaungod. Uy. Tulog ka catering services good. Uy. Lamip niyo kay pagkaon. Gana lagi bisita dadi. Busog ka lagi na ko dadi. Nagplano kami sa Carmela, Aida, nga magtukod big negosyo. Pero ang daghang tao nga mong matabangan. Ay, unsa man di ay negosyo ha, Rinaldo? Seafoods restaurant. Nagkinahanglan may og daghang tao. So, daghan nga mong matabangan nga magatrabaho. Ito mga old ko nga staff sa jewelry shop, kuhaon ko sab sila. Welcome kaayo ka, Bishi, nga mahimong staff sa himuon na mo negosyo ni Rinaldo. Hindi ba, Rinaldo? Oh, mao ka na, Aida. Misalig pa ba di ay mo nako, Rinaldo? Beshi Carmela? Hindi salig gihapon, uy. Salamat kayo. Pero abi ninyo, nakadawat ko og memo nga pabalikon ko sa kani kong trabaho nga mao pagserbisyo sa katawhan alang sa kahapsay ug kalinaw sa atong nasod ingon man sa atong panggobyerno. Oh, wow. Kanindot good, Beshi. Kay babayag ka beshi ha, Carmela, nga mao gyud kini ang akong gusto nga akong sudlan. Ikaw gani mismo kaniadto, wa ka mosugot nga mosuod ko ini. Wa pa ko nalimot nga mihila ka og migakos nako og mihangyo nga dili ko mudayon, pero mipadayon gyud ko. Pero nakarealize ko nga dili pa ko tantong ligon. Kay nakabuhat makugsa nga dili unta angay buhaton. Og gibasulan ko na kanagdako. Sorry kaayo ni adto ha, Rinaldo. Di ako nakahimo og sa nimo. Naserbisyuhan mo na sa suds prisuhan ang nahimo nimong sa Aida. Og deserve nimo nga makabalik ka sa imong pagserbisyo isip usa sa mga female scout ranger.
Aida, ayaw og usiki ang dakong kahigayunan. Duhata kini. Balik sa kanhimong trabaho. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!